Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Ay. Guys! Isang bakbakan na naman to. Matinding bakbakan. Meron tayong kinilaw guys, oh. Then, meron tayong nilagang pata ng babsing, baboy. Sabaw. Mikman. Biya, oy. So mag-pray sa atake para maing pagkaon. Palisan ako sa litin. Salamat ang pagkaon, Lord. Amen. So, tara. Ngaon ta guys. Kinilaw. Ngaon mga siligan. Kung si Romeo kataputan pa, kami kayo mga idol. Sarap mga idol. Kami kayo mga idol. Mga idol, bisag na ako sa Middle East, naing balangsi diri, oh. Kapalit ng balangsi. Tamban ba, tamban? Wala akong ilaw. Oh. At kinilaw na. Tamban. Medyo mura may price ko ganina. Tamban rin nakuha. Shout out sa mga supporters. Ayaw mo pagluga og support guys. Make sure niya akong fan video. Naitamban din sa ano eh. Pata o pata. Rice ang ating kanin. Mais. Mais ang ating kanin. Wala naman may kadimao guys. Rice ang ating kanin. Ito ang kinilaw guys. Puno kayo sa kuwan guys, oh. Puno kayo sa lamas. Luya ba? Grabing dagang kayo luya. Kuwan. Ibutang. Nga eh. Tambanisim. Dugay na kayo kuha sa kinilaw guys. Mga 3 months na siguro kapin. Nag-preview ko kanina. Pata guys, oh. Kinilaw og pata. Pastilan mi ah. Kinilaw mga idol. Kinilaw mga idol.
Ay, idol, oh. Ako kayong pata. Sausaw din sa boss kinilaw. Tubod yung laway. Now, triple. Yung lamas sa kwan, kilaw. Luya, grabing bihan ng luya kung butang. Sibuyas, pepino, kamatis, hilaw, sili, kulikot, likas Pilipinas, biyasong. Nagmut kayo. Ya, mais nga kanon guys. May dukot-dukot sa ilawom ba? Dukot tama? Dukot. Wala lami kayo. Kani kinilaw guys. Nasamot mugara ang kalami basta kuan mais nga dukot. Suway ka inyo. Paglungaan mong mais, dukot-dukutan ninyo, walang paig-paig sa ilawom ba? Hindi pong timing mo na di madukutanan. Ang ilaw lumbra. Bawa. Tinahuyon man dyan. Tamis-tamis ang dukot sa mais na numero 16. Nagpadala ko dito sa Pilipinas. Mais gapon, pero matay linatan. Ata ng baboy. So ako sa OFW dari sa Middle East guys. Ganda na tas Middle East, ilaw yan ang tamban. May tamban diri. Isa nga OFW. Talo mo anita kung YouTube o at Facebook. Suporta. Kunyawit. So guys, inom sa tubig. Namin na ako. So guys, hanggang sa muli. Mura ka to. Busog na ko. Bye bye.